Gatusan ka mga kabataang lalaki ug residente sa Barangay 76-A sa Davao City ang nakabenepisyo sa libreng tuli gikan sa lokal nga kagamhanan. Ani report ni Kent Abrigana. Ubay-ubay ka mga ginikanan kauban ng ilang mga anak ang nagkatapok dinhi sa Barangay 76A Bukana, Barangay Hall sa Davao City. Aron pahimuslan ang libreng tuli nga gihanyag sa lokal nga kagamhanan. Ang inahan nga si Lalay, giparehistro na ang iyang 7 anyos o 11 anyos nga anak sa libreng tuli. Nalipay kayo. Kay libre na, dili namin magbayad og 1.5 para lang dito sa sa laing nga doktor. Sumala sa Davao City LGU, kini ang ikaduhang hugna sa ilang libreng tuli karong tuiga. Sa kinatibukan miabot na sa hapit 200 ang naserbisyuhan sa libreng tuli sa gobyerno. Sumala sa Department of Health, usa sa mga benepisyo sa pagpatuli mao ang hygiene o garon malikayan ang mga penile problem o guban pang sakit sama sa urinary tract infection. Prevention of gitawag na to mga sexually transmitted disease kay kung limpyo siya, so wala siya chances nga maghatag og sakit sa uban. So basically mora gina siya. Hindi ingon nila para madako siya gali, no. Actually it's because of the hygiene. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.